Maayong adlaw Pilipinas, maayong adlaw tibuok kalibutan. Niya nasab kita atong padayonon paghisgot ang mga hinungdan o rason or factors kanong mahagba ang negosyo. Ang sunod mao kining insufficient capital, kuwang ang imuhang kapital. Mao na rason sa akong mention sa akong previous nga video nga kinahanglan nimo ang planning, no? Imuhang susihon, imong ilista o sa imong mga panginahanglanon aron imuhang mabalan, imong masayran kung insakto ba ang kwarta nga naa nimo sa dili pa ka mo padayon. Kay base mo niya sa akong ingon, kung magtukod ka og kanang structure para sa imong negosyo or mo palit kag mga tools and equipment sa imong negosyo, o niya wala nimo planuha kung pila ang ilang kantidad, base na mahitabo niya wala na kay mabilin aron imong ikumpra para sa imuhang igbabaligya. So mo nang susihon nimo ang imuhang capitalization. Kung sufficient ba ang imong capitalization. So planning is very important sa dili pa ka musugod sa imong negosyo. Importante na siya kaayo. Ayaw ninyo kalimti. Usa sa rason nga nganong pwede nga dili mulhotay or mahagba imong negosyo kana tungod kay kuwang ka sa capitalization.